Heaven's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Okay, may adlaw o kumusta may tanan. Salamat sa Ginoo ning lain sa nga higayon nga kita magahisgot na usab sa pulong sa Ginoo mahitungod sa Biblia. Karong adlaw atong pagahisgutan kadtong kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo before siya namatay na katong duha ka kawatan nga naa sa iyang kiliran. So kung naa mo yung mga Biblia din ha, ablihin yung mga Bible sa Lucas Kapitulo 23, 39 ngadto sa 43. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon akong basahon ha, paminawa lang. Ug ang usa sa mga kriminal naggibitay mipasimala kaniya og nagaingon, kung ikaw ang Kristo luwasa ang imong kaugalingon ug kami, apan ang usa nagatubag nga mibadlong kaniya nga nagaingon, wala ka ba mahadlok sa Dios sa nakita nga ikaw anaa sa maorang nga hukom sa silot, o kita sa pagkatinuod angayan kay kita nagadawat sa tukma nga balos sa atong binuhatan, apan kini nga tawo walay nahimo nga sayop, ug siya miingon ni Jesus, Ginoo, hinumdumi ako sa diha nga ikaw nagaabot na sa imong ginharian, ug si Jesus miingon ngadto kaniya sa pagkatinud, ako mag-ingon nga na kanimo, karong adlaw ikaw magauban kanako sa paraiso. Katong duha ka mga kawatan nga gilansang kuyog ni Kristo na atong panahona way back 2,000 years ago. Katong isa ni bugal-bugal ko siya sa Ginoo, iingnan niya ang Ginoo nga, o tinuod ka nga Ginoo, luwasang imong kaugalingon ug kami. So ang isa ningon siya nga ayaw pag inanak kay kining nahitabo nato karon ang ayan lang taan itong sa atong mga nabuhat, kana siya wala na siya sala, wala ka ba mahadlok sa Ginoo? Unya niingon siya sa Ginoo, Lord, ingon siya
ug kita sa pagkatinud ang ngayan kay kita nagadawat sa tukma nga balos sa atong binuhatan apan kini nga tawo walay nahimong nasayo. Ug siya mingon sa Ginoo, ngadto kang Hesus, hinumdumi ako sa diha nga ikaw nagaabot na sa imong ginarian sa itong pag Jesus Christ. Ug si Jesus mingon ngadto kaniya, sa pagkatinuod ako mag-ingon kaninyo karong adlaw magauban ka kanako sa paraiso. So ang gusto sa Ginoo no, nga ato siyang dawaton sa itong ginabuhi kay dili pauwahi ang tanan. Samtang may kinabuhi pa kita, naapay chance na maluwas ang tao. Ay kadto lang siya daan. Wala pa siya nahimong maayo. Okay, determinado na magida sa mamamatay na to siya. So ayang kinabuhi no, sa kinalasan nga hunat siyang ginawa, nakahangyo pa din siya sa Ginoo, karon sa ditubag sa Ginoo. Karon dayon, kuyog ka na. Inana ka simple ang kaluwasan ng mga higala. Igo ra ikaw mo tuo ni Kristo wa kay buhaton. Kung katong story imo basihan, wa ka siya gihimo. Kaya sa man nakalansang naman siya kauban ng Ginoo. Apan kitagaan pag isang chance sa Ginoo nga maluwas. Busa ikaw karon dako kay kang chance nga maluwas ka. Tungod kay halapad kaayo ang gugma sa Ginoo. Dako kay ang gugma. Kawa. Kung sa imong buhaton ha. Number 1, fear God. Hadluki siya. Kaya katong isa, hadlok mo ito niya. Maunti pinakauna na yung gibuhat, hadlok mo ito siya sa Ginoo. Okay? Siya mismo nasayod nga, dilik man siya. Dilik siya pariha sa katong duha nga gilansang kilid niya. So, sa Mateo 10:28, fear Him which is able to destroy both soul and body in hell. So, kahadluki ang Ginoo. Okay? Able siya nga mo destroy sa imong kinabuhi, even ang imong kinabuhi dito sa impierno. So number 1 nga requirements gusto sa Ginoo na imo siyang kahadlukan. In verse number 41, o kita sa pagatinuod angayan kita nga nagadawat sa tukma nga balo sa atong binuhatan apan kini nga tawo walay nahimo sa iyo. So kahadluki ang Ginoo labo sa tanan. Kay musugod kag sa manhili, sa amo nang balik sa among pagwali diya sa inyo ako, mamatay gyud ang tao. We will never know kung saan. Fear God, keep His commandments. Number 2 ha, parawa. Sa unang Juan 3:24, the Bible says, 1 John chapter 3 verse number 24. Ang pulong sa Ginoo. Ug siya nagabantay sa iyang kasuguan, nagapuyo diha kaniya, ug siya diha kaniya, ug pinaagi niini kita nahibalo nga siya nagapabilin dinhi kanato, pinaagi sa espiritu nga iyang nahatag kanato. Ug kinahanglan kita nga magbantay sa kasuguan diha sa Ginoo. Fear God and keep His commandments. First commandments, unsa man? Love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy strength. Ipasabot yan ang mga higala, mga suki na mong tigpaminaw, igugmaa ang Ginoo, kahadluki siya. Ipasudla si Kristo sa imuhang kinabuhi. Tungod kay, wa kay Ginoo, wa kay Kristo, wa kay mangluluwas, impierno gika. So dili pa ulahi ang tanan katugan siya dito nga nagbitay na sa cross. Kitagaan pa kini sa chance sa Ginoo. Sa may gihimo na hadlok sa Ginoo. Iyang gipangayo sa Ginoo nga unta makaadto siya sa ginarian. Human sa iyang ginabuhi nga nagbitay na siya dito sa cross. So inana ka simple ang kaluwasan nga gihatag nato. Bisan sa katapusan na lang sa ato ang kinabuhi pwede pa ta maluwas. Pwede pa nato dawaton si Kristo nga ato ang maluwas. Isugi din mo mga sala, dawata siya. Pag-ampo diya sa Ginoo nga Lord unta imo kong luwason, dalon ko mo sa ginarian. Dawaton ko ikaw nga ako maluwas. Because kung wa mo kay maluluwas, wa mo kay Kristo, kawang ang pagkamaayo din sa kalibutan nga imo gihimo nga nagtuo ka mao ni pamahagi. Kato gani siya, wa na mo siya mahimo kay nagalansang naman siya.
Supposed to be, wala na. Ang ending na ito, imperno na dito siya, pero sa Ginoo. Sa Ginoo. Kalutan ko dito sa Ginoo. Kalutan ko dito sa Ginoo. Musa ikaw karon, dawata sa Kristo. 2 Corinthians 6, chapter 2. 6, 2. Awa. 2 Corinthians, kapitulo 2, kapitulo 6, versikulo 2. Awa. Kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon ng hinangpan, ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo. Tanawa karon mao ang panahon ng hinangpan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So Brad, ang higala karon ang adlaw sa kaluwasan. The moment makadungog pa ka, the moment makaampo pa ka, the moment makarignan pa ka diha sa Ginoo. Karon ay napagod pa kay walay nasayo kung unsay naa sa ugma. Ginoo ra ginasayo kung unsay naa sa ugma. Kay wa kita kabalo sa atong kinabuhi kay nagmata na to napay ugma. Ang Ginoo ra ginasayo. Busa karon nga ikaw naminaw ka, nagaid akong pagtagad nga si Kristo makaluwas sa imong pala. Karon ang dapat nimong buhaton. Dawata siya kinulsuyo imong sala. Si Jesus mao ang dalan kamatuuran ug ang kinabuhi walay ni bisan kinsa nga makaadto sa mga pinangagi ng mga kaniya. Mao na mo ang kanunay ginawali diri sa Emmanuel Bible Baptist Church nga si Kristo ra gyud. So dili pa panahon. Dili pa uwahi ang tanan na maimperno ka. Wa ka kabalo, matapdan maka sa sakit nga naa karon sa kalibutan. Mamatay ka, wa ni mo nadawat si Kristo. Ka naka-repent, so imperno kita. Bisag na ay sakit o wala, hinumdumi, ganun na yan, mamatay ng tao. Busa, ingnon ko ikaw, fear God, keep His commandment, accept Jesus Christ. Marami na, wagin siya ilaing pinaka-human. Fear God, keep His commandment. Ano siya? Love the Lord, thy God, with all thy heart. Kung sa man ang akong dapat ilugmaon sa atuhang kasing-kasing o atuhang kinabuhi, walay lain si Kristo lang. Kaya katong ihang kamatayon dito sa cross, kangayan lang siya na ilugmaon na ito. Nga naman, we love Him because He first loved us. Kamatayon lang niya daan, illustrate niya ang dako niya ng lugma dito sa tuwa. Kaya ang mismong kinabuhi, iula dito sa cross sa Kalbaryo. Para lang sa mga tao na dili angayan. Kitang ka na, dili man ta angayan. Ingon ang Biblia, walay matarong wala bisan usa. Pero salamat sa Ginoo sa iyang dako nga gugma. Nga iya din tugyan ni imong kinabuhi dito sa krus tungod alin sa kapasayloan. Kung mutuo ka ni Kristo, sama ka sa katong nagbitay dito sa krus. Nga bisan sa awahing bahin sa iyang kinabuhi, gisalig yapon sa Ginoo. Na kay pagtuusama niya ito niya, makabaton bigyan kinabuhi tayo. Imagine, wa siya ihimo sa iyang kinabuhi. Usa ka butang na ginayan niya sa Ginoo. Na Lord, unta, imo mong masundol sa imo ginarian, kumanin ng kinabuhi. Ingon ang Ginoo, karon dayon, banda ka natin. Ana na simple, wala tang gilisod-lisod sa Ginoo kay nasayod siya. Na dili lalim mo magsakripisyo ta. So siya mismo magsakripisyo sa ako. Kung sayang dako na gugma. Ako nga gugma nga dili nimo masabtan. Nganong siya ginamatay na pwede ra man ta siya namundo, di ba? Iginuugod siya, hari siya. Pero yang gibuhat ang kaluwasan na siguro yun. Na dili din papakyas yang kinabuhi mismo. Dili siya angayan ng ka na magpasan ubros. Dili unta siya angayan nga lunan, dili unta siya angayan nga bugal-bugalan sa halapad ng katawhan, pero nahimo tong dakong kabayaran sa atong mga sala. So imuhang imaginon lang ang kahimtang sa Ginoo para lang bayaran ta. Mauna ang mensahe kada April, dili
unta na nato ipawalang bahala tungod kay gi-remind ta sa Ginoo sa kanako iyang gugma. So dili na kada Abril na i-celebrate ta. No? Every day gina nato isud sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga gipakamatyan ka sa Ginoo aron ka malawas, aron ka moadto sa iyang ginirian. Human ni ining ginabuhi. Ako kay kang pasalamat sa Ginoo kay imo rin ka mo buo aron ka makapagpulo ginabuhi balikan ako sa iya. Sama sa katong isa ka tawo nga naglansang iya siya, gilansang ilin sa iyang kiliran. Ilin sa kiliran sa Ginoo. So, tawata sa Kristo, tuhuki siya, kahadluki siya, keep His commandment. Or ng mga butanga na makahatag din ng assurance. Kaya ito kinabuhi karon no, kung nagsubay ta sa ato ang kaugalingon nga pangunahuna, wala kita'y maingnan. Wala kita'y maingnan. Sumala sa pulong sa Ginoo, ingon siya, tumuo ka ni Ginoong Jesus, ikaw maluwas at imong panimalay. Or ginaan mo ginawali. Hukuli nga masabtan gindi mo by the grace of God na imong madawat o makabot ang sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Karon ikaw nga naminaw ka, blessed kay ka. Nga naman, pinaghuman ni ini nga pagtudlo, pwede ka mo sa Ginoo. May pagpasaylo sa Ginoo, na si Kristo nga Lord, sunod sa ang kinabuhi. Gusto ko mamalangin human ni ining kinabuhi. Daghang salamat. Ininausap si June Harata sa Emmanuel Bible Baptist Church. Kami na ampo kanunay nga unta kini nga mensahe mo amon sa inyo sa kasi sa tibuok panimalay. Daghang salamat. May adlaw ng tanan. God bless you. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kon ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page o kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark Sasidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.